Sa ikatulong semana sa pagkabanhaw. Agbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo. Sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan. Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili na gayod gutomon ang motuo. Kanako dili na gayod uhawon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako. Apan wala kamo motuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan muari kanako. Ug ang muari kanako, dili ko gayod isalikwe. Kay nanaog ako gikan sa langit. Aon pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako, ug dili sa kaugalingon. Kung kabubuton, kini, mao ang kabubuon sa nagpadala kanako. Nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Ay kini mao ang kabubuon sa akong amahan, nga ang tanan nga nakakita. Sa anak, ug motuo kanya, makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Degon ko ikaw o Kristo.